Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Les. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Imahe. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? No kining usa ka babae nga nagpatago sa iyang address. Nga tumatatampo nagdasingan nga Les. Hi, Liz. Oy, Lonmar, ikaw manggod ay na. Mapauli na ka? Oo, Lonmar. Pwede mo kuyog sa inyo? Wede kay duty? Panggabi ron. Mao ba? Makuyog ni mo, ha? Ikaw? Daylas, nakita mo ni Lonmar gahapon nga nagkuyog. Iya kong gihatod sa among agahapon. Ayay, murag lahi na nida. Noon sa ko, uy. Murag paingon na ka nga, makauyab init day. Uy, bagid ni mo ay. Ganahan na siya nga makigsuod na ako, uy. Lahi gina akong pagtuo day, uy. Nakagusto gina si Lonmar ni mo. I love you. Lonmar. Muna'y tinood, Liz. Nakagusto ko ni mo. May chance ka ko ni mo. Abi ko ba, gusto ka lang makikigala na ako? Ang akong gusto nga labaw pa sa higala, Liz. Ay kapala ka. Wa mo ko magdali. Magkapaabot ko kung hangtod nga kanus akamaluin ako. Lonmar. Giingnan tabitaw ka nga naibog na si Lonmar ni mo. Nawat siya ko magtuod dahil nga makagusto siya na ako. Anya? O sa pa may mong dugay-dugayan, sugdan na lang na si Lonmar. Tinood, Liz. Uyab na ta. Ako na kagisugot, Lonmar. Salamat kay Liz, ha? Nga wag ko ni mo pantusag dugay. Isaat lang kita ako, Nga dili ko di mo pasakitan. Ako nang isa di mo, Liz. Nga ikaw ragid ang akong mahalon o ganay lain pa. Lonmar, nganong kidaman ko ni mo din Aron ako mamatudan kung nahigugmabgid ka na ako. Liz. Lonmar, ayaw. Di pa ko andam. Mahadlok ko. Unsa may mo gikandukan? Mamaplusan niya ako. Nga naman guday kung mamaplus ka. Di mo ka na kupsagdan. Pantay, Lagi. Promise. Lonmar. Dali, baby. Ganihar ko na ginaminam ni mo. Ha? May nahitabo niyo ni Lonmar? Day. Uy, ginuo ko yung taon ni mo, uy. Unyaan saan naman ako mamabdos ka? Dili pa mo kasal. Naingon man siya, day, nga dili ko niya pasagdan kung mamabdos ko. Na, maayo lang unta, day. Hala, uwa pa man ko regla, Karon pag hindi nahitabo nga nadili ko.
magpalit kong pregnancy test. Kinuha ko. Positive. Kinalang mahibawin si Lonmar. May noon kay may umabot na di kong anak. Unsa may plano ni mo ron nga mapdos naman ko. Mag-ipon ta. Di ta magpakasal, Mar. Magpakasal ta, uy. Pero, unya na, kung may dako na kong kwarta. Sa pagkakaroon, mag-ipon lang una ta, ha? Mag-ipon, Rabo? Dili mo magpakasal? Magpakasal man ni Ma, pero unya na kung may sakto naming kwarta. Ang gusto ni Lonmar, mag-ipon lang una, mi. Bahala ka, uy. Dili na ko manginlabot ni mo. Total, sakto naman kasi edad. Unya, unsa man, okay ra ka ining atong puyan, Liz? Okay ra, uy. Bahala o gamay. Ang importante, nga naatay kapuyan. Ha? Di na ko nimo patrabaho, Owen? Di na kay, itubo na binantiyan ni mo. Ako na lang yung manarbaho. Ikaw, dinig ka na lang sa bahay, ha? Sige. Gabi naman, wa pa man mauli si Lonmar. Anong nadukay man ka siya? Legalas! Gaya ganun mo nagkabli. Mag-isod paya kog liho kay maptus ko. Hubog ka? Nam na gamay ko. Nasangit mo sa akong mga barkada. Tog lugo, lugo na kayo. Mulakaw ka? Oh, Asa man ka? i-chat ang akong amigo. Magduwa mig tong itch. Imo lang kong biyaan din ni Mar. Ano sa mong taong ka, eh? Sabi gusto ni mo. Na magsigi taga-tubang din, eh? Magsigi kong tutok anang tiyan ni mong dako. Ayaw paghilak-hilak. Tinuyuan man na ni mo. Biyaan ako ni Lonmar, ma. Kunwa siya trabaho. At tumanino siya magpundo sa iyang mga barkada. Aw, agwanta kita, ana. Kay mo man ang gusto na makikipon niya. Ma. Mulakaw na sad ka? Madto ko sa akong mga amigo. Mar, di day mahimo nga ani ka lang dito sa bay. Huwag ko kitrabaho ron. Naunsa man taong ka, oy. Kapoy ang taong ko sa akong trabaho, oy. Kinahanglan ko maglingaw-lingaw. Maungayaw ko but isang buhaton. Lonmar. Huwag ko magtuo. Nga mo ni akong dangatan sa akong pagpakikipon ni Lonmar. Pian-pian lang day ko niya. Ay, si Day Jessa man ninanawag. Hello, Day. Day, Les. Nagbuwag na din mo ni Lonmar? Ha? Uwa man, Day. Nga na di ay, Day. Ako mo nakita ang Lonmar diri, Day. Nagisabak-sabak ka babae. Ha? Ako sila napicturan, Day. Ako isend ni mo, ha? Araw mo tuogit ka nga. Wa ko mamakak ni mo. Sige, Day. Era ang kisend ni Jessa nga picture. Salpahis nga, Lonmar. Nagsabak sa babae samtang nagtuwa o paraha. Karon pa, idikulit ni mo. Kitsa ba nagsino mo na? Di na kinahanglang mahibaw ka. Kinsa ning bayhanang imong gisabak, ha? Ako rin ang amiga, eh. Amiga? Amiga o niya imong gisabak? Lon man nga imo maning gibuhat ako.
Nganong imo kong ipasakitan? Uy, Liz. Prangkahan talang ka, ha? Wa pa ta makasal. Maong may kagawasan kung mangitag laing babae. Bisag pila pa ka babae nga akong uyabon, dili ka makabuot. Mao ba? Aw unsa pa may kapuslanan nga mag-ipon ta, nga mangita pa man day kag laing babae. Magbuwag na lang ta. Oh, Mupauli ko sa amo. Adto na kong pagkatawho ning akong gisabak. Ug ikaw, pagtagbaw pa mabay. O kung mataw ning akong gisabak, di ko ni ipailan nimo. Liz. Ipauli ko sa amo og didto na ko nanganak. Nalipay na lang sad ko kay nadawat man ni mamang akong kahimtang. Sa pagkakaroon, malipayon ko nagatiman sa akong anak nga lalaki. O kanimo, Lonmar, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.